Usa ka maayong balita. Murag ni grabe ang kahimtang sa kalibutan sukad gi-lockdown ang katunga sa mga namuyo niini tungod sa sakit nga COVID-19. Usa ra gyoy giisgutan sa tanang tigbalita, ang coronavirus pandemic. Naglibog ug nasamok ang mga tawo sa matag init nga balita nga makapasakit lang sa kasing-kasing ug makasamok sa kalag nga murag dili pa matapos. Makapasubo o makapasakit gyud sa kasing-kasing ang nagpusot-pusot nga daotang mga balita kada adlaw. Wala bay maayong balita nga makalipay sa kasing-kasing nga makahupay og malauman nato ning mga panahon sa kasamok, murag wala gyoy ikahatag kanato karon kining kalibutana. Ang maayong balita, maayo na lang kay naay makalipay mga pulong sa Biblia nga nagsulti nato nga dili ta angay mahadlok sa daotang mga balita. Ang dili mahatag sa kalibutan kanato, ang Dios sa iyang dakong kaluoy ug grasya, walay undang nga nagmantala sa kinadak-an ug dili matapos nga maayong balita sa dakong kalipay ngadto sa tanang tawo sa kalibutan. Nianhi si Ginoong Hesus sa kalibutan aron moluwas sa mga makasasala. Nianhi si Kristo Hesus sa kalibutan sa pagpakatawo niya aron mahimong manluluwas nato. Dios siya nga nagpakatawo. Nagkinabuhi siya sa hingpit ug walay sala nga tawhanong pagkinabuhi dinhi sa yuta sa 33 ug tunga ka tuig. Unya gilansang siya sa krus aron mangako sa sala sa tagsa-tagsa ka tawo ug namatay alang nato aron mapasaylo ang atong mga sala. Sa pagkabanhaw nahimong espiritong taghatag og kinabuhi si Kristo aron ikapaambit siya nganha sa espiritu sa tanang mutuo ug mudawat niya. Kinabuhing walay katapusan alang sa tanan. Ang maayong balita dili lang kay mapasaylo ang tawo sa iyang sala ug maluwas sa walay katapusang pagkalaglang. Ang mas maayo pa niini mao nga makadawat sa walay katapusang kinabuhi sa Dios ang tanang mutuo niya. Pag-ampo aron madawat ang Ginoo. Ablihi gyud ang imong kasing-kasing aron mutuo ug mudawat ni Ginoong Hesus ug ablihi ang imong baba aron mutawag niya ug moampo. O Ginoong Hesus, O Ginoong Hesus, niila ko nga makasasala ko. Salamat nga namatay ka alang nako ug ipasaylo nimo ang akong mga sala. Salamat nga gihatagan ko nimo sa imong kinabuhing walay katapusan. Dawaton ka nako karon nga akong manluluwas. Sulod nako ug maako kang kinabuhi. Salamat Ginoo. Giampo ko kini sa imong ngalan. Amen.